lang hilin eh. Hello, good morning, Sunday morning. Salamat Lord, salamat. Sagasas kinabuhi matagadlaw, kulimlim ang panahon karon. Nagalindahaw, aris amuan ay alindahaw. Nagalindahaw. Hello, good morning. Ayong buntag sa tanan. Nagputos kong parcel. Nagparcel ko. Na may putos sa parcel sa kuan. Akong parcel sang mga apo. Bitaw, kay bawang sisudan eh. Tundan. Request man tong hang apo hapon ingon. Message nga magpadakong sa tundan. Kay biyahe mo lagi. Aron di mabanggon. Oni. Hindi mabanggon. Ngayon, hindi ha. Kay kakitam ko na may puto sa parcel. Kay aron di makuan. Himalabit itong akong panganay kahapon. Ang katatat si gabi eh. Siguro, gimingaw siya na ho. Maradigra. Kaya, nakakabid ako. Tunga sa marso ng uli. Dahil, nag-uban. Ako, gimingawan mo tapos na kata. Pero yung saan taman nga. Kami mo dyan. Muna sanday mahimula kami ipada nila binhim ko tos bias ni aging ang karamdaman hindi naman gabi nga ako na po mo adto dito nga siguro graduation na itong alaga sa San Isidro. Yung man ito nga, kantoon ko. Nakapag na tayo mga ito. Ano gini? Ini pada dapog parcel. Sakat na kayo. Muot dito ko na sinahuna. Sa kakalan rakas paningong pamudyo. Tawa naman gyapon. Kamusta mong tanan? Good morning. Happy Sunday. Nagdiri sa taghap. Morning, ma'am. Sanay ning komentes ang vlog hapon. Ingon nga, looy pod ko sa Aliana. Bahay na Aliana, looy po sa Aliana. Okay. Nakahinom naman nun sa isang amahang tinuod mo nun sa makalipat nga labi ng lipod bisitaon sige sagingan nga wala pong sagi kaluyan sa isang amahan tanam lagi driver ni ading service nila magkuan magsimba amo man ang sugsog di pod siya sugon po na mga katong isang uyab ni Ali nga sa remix. Mayan po sa di kuno kayo kuno pakas lagi sang mama makamuot lagi mataa saan na naman na ang amahan tinuod drama na sa dulman kato laging nag-meet sila ang na gabi kaingan sa kung madyo pala may sila nag-meet nga mag-ila sila nga ito diyang ama kay sakitan mo naman hinon siya. Pagka naman siya ingon nga, wala ko bibisita, wala ko gitanda, at yung papadunas. Mago pa dahil nung itong laptop nga, wala makaila, kay hindi man siya magsama-sama. Mga tawas palibot may yung pagtuo sa una sa remix natin.
Parcel. Ikaw diha precious, di po ka pa-parcel. Tara. Prepare na, sanja. A few moments later. Dada ko bisita dia, buntag sa Jukay. Nakuluto ni jag atay sa manok. Magluto sa ko, wala sa maghuwat, sa dana. 93 ugangan ni na. Basta na ako mga lidin sa dani, magpangita bisag wetaw ning bay, mga lidin sa dani. Apa basta tayo mo gawas, mga si Zena na puli. Sinsa na mos background nagkalandrakas. Magluto sa kong atay. Magluto sa kong dali og atay. Kaya nalagi ang bisita. Kay ano yung ugangan. Bisag wa ko din he. So tapos asa kong lugar ha. Mga ning sa dani kay mangita na ho. Gapon din naman na si Janingan nga. Mukha din sa katay. Gapon, kaya din kas kunika, nagdara magbiko. Harang ipais na gapon. 93 na naedad, ang tigwanga. Muna lulo din upaw. Sa din ipapasupaw, mawiyapon sa style, masingan, pangita. Pangita silang mga anak. Okay, sakto po doon mo doon trabaho. Naman lindag prosin sa amang silingan, datos ubos, ano na bang di paltag, kuan, sa kakilo, atay pa din ito paborito, atay. Ano namang iadubuhan o atay. Boy, sa puna si Jack, wala siya kauban. Mulai ugangan na ho. Pag mga po din siya kinatigwangan din sa among sityo. 90 plus na. Napaday ko yung 90 lain, silingan po na mabaji. Hindi naman ito kalakaw. Si Jack ay masipo man doon na naglakaw, dadapad si Pazong. Luwi dyan na siya nalaon kay bisang mag-uwan, mag-init, ugdaran si Jack Pazong. Naman siya mga anak, nasusak bana, tapos naglaran, mas kalingganay, napatustukloy. Pero sa nadani, siyang gingnan, kung nagperlamenti na ko dani, ang ginagahin kami ito dyan, hindi siya. Kaya bawa naman kasi walang katigwangan, hindi sa kuan mo dyan ilang sakit nga, kuan. Hindi na siya mahawas ilang bay, kasi siya naman sa background kay kanina putahan man eh. Hinta. Dawa ko man kuan. Pamay sira, di temporary lang man na, di ko tagbagwakpak. Ang pagkahangin nga, anis abuhan nga rin, masungkap po gero. Bitaw. Salamat lang kaya pong mabaw makagaham nga, na karig na din yung abuhan. Sabi ng ahos. Nagsasak ahos o sibuyas. Adobo mo dyan ang atay, isang paborito. Kaya humo ko no. Ito nagsubo sabi sa aking kitubungan, dahil exercise rapod, tapos ibabaw ang ila ha, ibabaw. Manigang lakon. Buhat ka na si Jack. Mapos ka na lang. Siya na nag-uli. Sis na lang nag-isip.
Kaspad yun ko aning abula ha. Kaspad yun yung kahoy kay habog pa man talan. Pagkasindo ko maniso ko kahit yung kalan na close. Ha? Para paborkit pa? Bawa ah. Napasapada na. Do. Napaka do. Napasapada na. Ano nagkuwat nagkuwan? Kuwat na rin nga tayo maluto. Lagi sasabukan ang suka nga diba ang suka gamay bubuan na uyo ang gamay nga bitin. Dilim. Dito na siya bunga ni Danhi, makalipod-lipod ko kahani hanggang ipa kaon. Sahay lagi, di ba na magtrabaho, ngayon ang panyudto, di ba na mukaan na nila. Sa Bulacau na mukaan na daan, dito na nang ganhingan. Bili na ni Atay, kuan, Hansel. Madali sa Hansel o pan. Pili po sa pan nga kanon. Aram na nitag diskarte o kunay ang dinaghi. Pakaon na mo. Karoon na napustan sa kuan. Patay. Ako, may karang kahoy. Pamahaw pa? Pamahaw? Ang dara. Luto na daan. Muli na ka? Kainit. Pagkaan sana may luto na to? Ha? Pamahaw? Nakain ako. Iinit laman na. Sunod sa imong kuhan. Ano ba? Isa dog kaldero. Di mo mahulot. Init ha? Bakal pa din init ha? Diyan hapon. Kana sa laman? Saan ba tayo? Nga, pangadayan magbibig ka din eh. Naman? Nagpila ba di? Tagjis. Kano ni mo daan? Ha? Imong snack? Otros bay? Karag ni Zaguli basa na na mabitbit. Gapon kagbi ko. Lagi lutuan og atay. Atay manok. A few moments later. Salamat nakabitan na jud ah. Nang gipaabot. Nakani og na po kwarto. Kabit na pod. Oh. Lugop na tanang bintana. Pag bari na nila may kuwang og kuan para kortina. A few moments later. Hi, Madung Palis. Init man. Mulinda sa kukuan.
Is na ko kapayas. Kay mula ka kuron taod kay lagi Domingo man naman magkabit ang bintana. Muli lidekos ka manong Ito ang magpanday na ito. Nagpanday po sila. Trangon hag. Mukilabag sila kaya nga tupahin sila pagama. Ano bilang kasi naman? Ulit nangis man. Nangis nay? Ano lang pag napod? Kondag Wow, nila. Di mo tumurag bugas nung kang unika, mura makarina. Ang hiling natin, nalay din ang bilog. Muna ice cream sa bukid. Ice cream naman kag ice cream bron kainit man no may ice cream. Tatay kapadas pag tatay snack gani ha. Katatay kapayas butang sa rip. Grip ko nay. Ha? Tung katatay kapayas gani ang grip to. Sa manung ko sa tuwali, mita to. Paserbelita dari, tuas koan. Pabuong hisas dagat. Is na kudaan ka mo magbaklay kung matukos ibabaw. Matukos ka mo ng tanaw ko. Di mo role o kapasarbag nga rapay pahimu dari o pilakadaw lidang makuha baga sa kadlaw. Kapag sa init. Tunok sa kuhit. So, bag-snack. A few moments later. Bidari laman ng Nabay ni aning pino. Halata dyan kong ganghang. Tanawa na ako itong panday sa bahay kay 200 to. Tuwas ading to ang pukong. Ginoo ko ang ata. Kasi na ko dyan. Ang lado. Abot na sa luda na. Ijam siya ni Juta. Tiaw. Okay, sakay. Hindi ah. Nilabay mas bay. Kung pa mo labay. Ganira ko unang hagrang amusaka. Okay ka uban. Pawes ako nung kaghang-hangwan. Ilhandag tap. Nagsaramag. Naman na duguan. Ano bitaw, pinako kasi manas bay. Dihala ko sa bay. Urun-urun. Sugod magpapanday. Yan hanar ako. Musaka na niyo. Sugod ko saka. Karon ka may nagpanday. Magpuan ka ti. Masa? Jaging pagkakada. Buntag ba? Ako kauban. Para ni Ate Ilbe. Pitaw si Ilbin. 5 pa mula bay na na. Oh, siksi ka dun oh. Magwang para ba na Ilbe? Tanawa na siksihan naglawas na. Bitaw. Magwang na 2 ka tuig na. Buntag siya mag-jogging. 59 naman siguro na. Mabot si jag. Uni bunga bayabas at itisi. Dismonte. Oo, naidahang bayabas si Ate Tisi ah. Hilin. Ha? Ang huwag naman kanilang ubanija. Singalata ng pag-uban. Madyo. O, hindi pang huwag hapon. Gamay. Wala na pa siguro kayo naghan. Kauban ha dia. Hindi ka datang ilong. Sabot ka isngag.
Huwag sa kay. Hindi ah. Nilabay mas bay. Huwag pa mo labay. Ganyan ako nahagnang amusaka. Huwag ka uban. Pawais ako nung kagihanghangwan. Gihanjag tap. Nagsara mag. Naman na duguan. Ano bitaw, pila ko kasi manas bay. Hala ko sa bay. Urun-urun. Sugod magpapanday. Hinahanap ako. Musaka na niyo. Sugod ko saka. Karon ka may nagpanday. Magkuan ka ti. Masa? Jogging ko kada. Buntag ba? Ako kauban. Para ni Ate Ilbe. Pitaw si Ilvin. Singko pa mula bay na na. Nawa siksi ka dun no. Magwang para ba na ha? Ate Ilbe? Tanawa na siksihan naglawas na. Bitaw. Magwang na 2 ka tuig na. Para buntag siya mag-jogging. 59 naman siguro na. Mabot si jag. Uni bunga bayabas at itisi. Monte. Oo, naidahang bayabas si Ate Tisi ah. Hilin. Ha? Ang huwag naman kanilang ubanija. Ang lata ng pag-uban. Madyo. O, hindi pang huwag hapon. Gamay. Wala na pa siguro kayo naghan. Kauban hat ya. Ni baka datang ilong. Sabot kay snag. Di may dalaga. Namura ni ding di ka lamukon. Lago. Nilang bulangoy na. Ayo. Uy, nangatagak ka sa bijabas. Nadahang od. Hala na. Dazin. Mahadlo ko zin. Na. Ngadi magani ko kako ngadi. Balik ko kay nahubog. Nga nagkuhan dia. Biyabas? Hala, bahala po di ko kag bijabas. Wala ako lagi biyabas ni hagapan. Pero nagkanaman naman nagpangawa ng tisi. Isa, Ang mga tilas ngambak na aguban. tingalig na nga kuha na siya, ning kuha na, ning panaw na. Dahil madam dia. Atod. O isa na lamang. Dari ko sa inyo ko ha. Wait, Wait tilas ni. Na bahala po. Nakakita ko tilas. Nawa na gilanat. Wala magilanat. Di mo ko sa kaadlaw ni siya. Pung isa nakainam na sa pangpanglipod. Tayo na. Tayo na gimong sira. Paano? Unsa man ang tansayungan dat ng pangta. Basi pang vertigo na pud to. Ang vertigo. Hello, mga gwapa nag Lagi pang vertigo. Dijang buwak to ah. Vertigo. Aman si Kadto ko ka ngani. Si Mita, tuwa lang sa Valencia. Ni ko naman kapong hatod og snack la di sulakaw. Wapo nila gapon, nagdabo silang bingka. Wow ka, tabunay mong naong bagwapog buwak. okay ra kita, kita, guban. Pamirain gaban gapon, kameraman. Hala. Nabulang huy dag ko na. Da, nayod. Hayod. Yung ka nayod. Wa oy. Madod sa good. Kada ka kuno da. Na lagi. Kan palarutan. Ato sa aron, ibaw, hindi na makatong hadad ko. Ay unda pa kag panday kay ato man na ilas orang imong anak. Di, ato panas ba, magtiwas panas si Ras kuan. Yatod na lang sila. Yatod ba kuno, yung masilin, pahatod. Nagdugan ko na kani. Hapit na paglutuig. Naragang bulangoy na. Sila man ka. Ay mga bulang mo gani. Hanggang biyabas na madayod. Dari lagi wa. Ilagi ko. Agkat to ni daghang tilas nga hug manggani ad nga bunga kay di na makuha. Kay daghang kuan bawo nga lagi ko na. Bahala, di ko kakaon. Basta maghisgot ng tilas. Kuan katong imong kamunggay di ba di bagi pang tinasan. Oo. Gana ba yung bunga, oh. Hadlok mo just tilas. Do ara tilas adto. Na, tanam na ko sa tanaw. Da, nandiyan pa yun. Wa lagi. Da, bahala. Ako may taga kuha dilig ba siya basta ka. Ay, kakuha. Dali ka. Kay Di ko. Para kang picturean kay budagan ko. Ato ka ubos ka.
Wa lagi tilas adto. Kare lang sa kapunuan. Hay di ana pedilas. Wa, wa tilas diha. Si Jare mo mo nang imbala si Ja. Hala, ngayud. Di may dalaga. Namuro ni ding di ka mukon. Lago. Nilang bulangoy na. Ayo. Uy, nangatagak ka sa bijabas. Ito mo sa ng pidila, wala ko katugbog. Nadahang od. Ha? Ito lasik. Hala na. Zin, mahadlo ko zin. Na. Maawa. Ngadi magani ko kako ngadi. Okay. Ya. Nimbalik ko kay nahubog. Nya kuan dia. Bijabas? Ang mga tilas. Hala bahala po di ko kag bijabas. Mula ako lagi babas ni hagapan. Kara na wa nay wifi tilas. Pero nagkalaman naman nagpangawa ng tisi. Isa, Ang mga tilas ngambak na guban. tingalit na nga kuan na si Janing, ay kuan na ning panaw na. Dai madam dia. Atod. O sana lamang dari niya, dari mo sa inyo ko ha. Wait, Wait tilas ni ha. Na bahala po nakakita ko tilas. Nawa na gilanat. Wala magilanat. Di mo ko sa kadlaw ni siya. Pang diyan kainam na sa panglipon. Tayo na. Tayo na gimo sira. Paano? Unsa man ang tansayungan dat mo pangta. Basi pang vertigo na pud to. Ang vertigo. Hello, mga gwapa nag Lagi pang vertigo. Ijang buwak to ah. Pang vertigo. Aman si Dadadyo ko ka nga ni. Si Mita. Tuwa lang pa sa Valencia. Di ko naman kapong hato nag snack la di sulakaw. Wapo din laga hapon. Nagdabo silang bingka. Wow ka. Tabunay mong naong bagwapo buwak. okay ra kita, kita guban. Pamilain gaban kapon, kameraman. Hala. Nabulang dag ko na. Da, nayod. Hayod. Yung ka nayod. Wa oy, Madul sa good. Kada ka kuno do. na lagi. Ang palarutan. Ato sa aron, di ba? Hindi na makatong hadad ko. Ay unda pa kag panday kay ato man na ilas orang imong anak. Di, ato panas bahay. Magtiwas panas si Ras kuan. Ihatod na lang sila. Ihatod ba kuno? Yung masilin, pahatod. Nagdugal ko na kani. Hapit na paglutuig. Nalagang bulangoy na. Busy naman ka. Ay mga bulang mo galit. Ang gingon biyabas na madayod. Dari lagi wa. Ilagi ko. Agka tunay daghang tilas nga hug manggani ang mga bunga kay di na makuha. Kay daghang kuan bawo nga lang gikon na. Bahala di ko kakaon. Basta manggisgot ng tilas. Kuan katong imong kamunggay di ba di bagi pang tilasan. Oo. Gana ba yung bunga oh. Hadlak man just tilas. To ara tilas adto. Na, tama naman ako tanaw. Da, nandiyan pa yun. Wa lagi. Da, bahala. Ako may tagakuha dinig ba siya? Basta ka. Ay, kakuha. Dali ka. Kay Di ko. Para kang picturean kay budagan ko. Ato ka ubos ka. Wa lagi tilas adto. Kare lang sa kapunuan. diha diha. Ay, di ana, pedilas. Wa, wa tilas diha. Aba po tel asan. Si Jare mo mo nang imbala si Ja. Yo. Very good. Di anak ko da. Hala, ngayud. Wa lagi. Mo bidyo ta. Pana kara. Patay jud ni hala, dagkura ba jud kadyo. Nay ko na ga. Wa Patay jud ngayud lagi. Wa lagi. Oh, di man di ay.